Tubang og kasong kalapasan sa RA 9165 kon Comprehensive of Dangerous Drugs Act of 2002 ang duha ka mga driver nga target sa kapulisan kan sa una nang gidakop sa gipaygayong anti-illegal drug operation. Kahibaluan nga nahitabo ang operasyon ni nakalabayng adlaw atol sa kasaulugan sa Kalag-Kalag bandang alas 3:15 sa sayong kabuntagon sa kadalanang bahin sa Purok Santo Niño, Barangay Poblasyon, Glad Probinsya sa Sarangani. Kunasa malampusong nasikop ang duha ka drug suspect nga giilang sila alias James, residente sa Purok Bagras 2, Barangay Ilaya sa maong munisipyo, og si alias Philip, 28 anyos, ka residente sa Tindalo Street, Balite, Barangay Lagaw, Jansan. Human na palitan o ginadiling nga droga ato sa operasyon sa ilang katransaksyon nga pulis nga nakasulob og body camera gamit ang bypass money aron mapamatudan nga dili questionable ang maong operasyon. Sa pagkakaroon ang mga suspect ang napabiling balhog sa prisuhan sa Glan Municipal Police Station. Mga katropa, ayaw tuguti nga makaangkon og sakit. Mas mahal ang magkasakit kaysa sa matambalan. Tumar na sa Santon Plus Gold. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Philip Olegario. XFM News.